Hatag sa ako ang manok, mga kaibigan. Kini akong kapayas, mga kaibigan. Ang manok akong pakanon ani. Ug ako sa mukaon sa ko. Ako pong iro. Sa man mukaon ka ani? Kaon ka. Sige. Di po siya mukaon. Ang kuan lang yun niya. Kaon. Ano ako manok. Ay mo na. Kaon diha.